everyone! Welcome to my Dinagat Island adventure. It's 4:40 a.m. in the morning and we arrive here in Surigao Port, and here's my sister Angelica, my travel buddy. So from port, we need to travel an hour going to island. Transfer na mi here kaya mag-start na atong island hopping. First touch, ano ba? Kawasan Beach? Oh, Kawasan Beach. This is todo cool. Second touch, Bita og Beach. Second spot, and I wasn't able to capture all the happenings nga nahitabo di ani. Kay nalubat na jud ko. So amazing kaayo ang mga sands di ari, kay kumingon tag powder nipis na kaayo, but nipis pa ana gyud ang mga sands di ani. So sige ra jud ko swimming diyan. Sobra kaayo ka worth it for me, and grabe ka treasure ni nga experience for me. Bound to our third spot, Doyos Beach. Mao ni ikaduhan ako nga spot nga sobra jud ko na amaze kay makalula ang view. Aside sa view, grabe ka blue sa dagat, o grabe ka powdery sa sands, grabe ang mong tiyan, kalibangon ko. Hinani ko sa ma-excite or mami sa isa ka view. Fourth spot, Bababo Lake. So dili pa diri ang Bababo Lake, guys. Need pa nato siya sa kaon and it will take 1 hour. So before that, nag-prayer pa mi kay taas-taas yun ang amo ang sa kaunon. Samua, paginawa ito taginao, magaling ilahang paganhidriya, magbalik sila, maganahan sila sa ilahang ipadulungan ng Ginoo. Natong tana. Pinaw sa Manila, let's go. Oh, wala na yung dili na So mauning entrance mo ang sa kaunon, guys. So 600 meters gid siya. So layo-layo gid siya, guys. 1 hour gid siya. But ang locals makaya lang nilag 20 to 30 minutes. So tara, nakita na namo ang body sa lake. Worth it man pod siya sa kaunon. Hangak lang gid kaayo. So para di mo ma-shock matumog Dinagat Islands, mao gid niya ang Bababo Lake. Need siya sa kaunon. So nag-swimming ko, guys. Tsada kayo ang view, as in, but ning balik ko kay hadlok. Nahadlok ko kay mag-turn na magod siya black tungod sa kalalom. According to mga locals, guys, bawal mangluwar mangihi dire kay naday healing properties ang tubig dire. So kung moinom ka diari, tanang sakit daw nimo mawala. So gitry gyud namo sa mong sister. So ang lasa niya tabang siya nga, pero na siya parat gamay, pero di gyud ingon parat parehas sa dagat. Dali apod ako ba videohin ko.
Dalion lagi na ako kay mo inom po daw siya. Tabaan na para. So wagid may kasabot sa lasa but anak man sa lokas makaayo so inom pamikas dungan mi. Go sis. Then huna din ko. Madaot pa ka mi ani. Or dili. Bahala na. So muna to mong last spot for today guys. So nato na mi sa mo ang accommodation. Magpadayon mi tomorrow. Tapos muna ni mo madagway ron after island hopping. So naog na mi. Stay na mi sa mga accommodation. Kapag na siya nga day. Thank you guys sa akong friend, Miss Peppy. Naghatagan akong bag from El Nido. Super light. Thanks, Marie. So, muna mo ang view, guys, sa mga accommodation. Tsada kaayo, makalula po kaayo siya. Pati sa accommodation, bulugyapon kayong mga tubig. Ay, naku, but ani, ay hao mag-rest, nag-swimming pa jud ko diri So, diri lang sa guys, I have to enjoy this beautiful scenery without camera. So, see you tomorrow. Nahay na pala mong adtoan tomorrow. So, bye and good night. Good morning. It's 6:23 in the morning. Ug mao niya ako ang view. Specific mo ang room guys. Good morning sister. Sa'yo ka nakatulog gabi 9 PM tulog na siya. Tigulang. Muna mo mga kauban, joiners po di ay mi, so dili mi solo nag-travel sa kong sis. So muna mo mga kauban na mo and mag-breakfast na mi. Morning dip, I have mo adto og Blue Lagoon. So mo diri ang view pa ni siya sa Jolmas Resort guys. Gira gyud kog salom diri guys. Worth it kayo. Okay, nawala jud akong stress. Og isa pa wala jud kay problema mao naanaan. So nabilin gyud tanan sa syudad ang akong mga problema, mga accounts nga gipang ilag chares. Nanaka na pud mi guys kay lantaw na mo tong overview, so dali ra ni siya, dili same sa Lake Bababo nga 1 hour, so mga 5 minutes ni siya nga saka. Pak mo ni siya ang view sa taas, grabe ka tsada.
Thank you, Dinagat Island. You're so beautiful. I've just realized that my stress coping mechanism is going back to nature, and it works for me, and it might be work for you. Bye-bye!